Yung adlaw nating tanan. Antay Duterte is here. Te, dali te. So, nay pa-surprise sila ate para ni Antay Duterte. Dahil na. Guys, atong ipabasa ni Antay Duterte. Ugan siya nakasuwat na sa isang kuan. Pahalipay gikan las ate. Kuha sa kugunting guys. Kaya arong kuan. Dali ni sa maabri. Basaha sa una. O, diyan na sa Antay Duterte. Oh, Duterte. Gingging. From Anita. Saan To Anita, pram. To Anita dahil. Please i-vote na to si Duterte. Abi na. Excited na Duterte. I-open na ang Antay Duterte, te. Kung di na mo vote ni Antay Duterte, ito ni balas kanyon. Padong Malacanang. Bitaw. Excited na yun. Excited ka, Azo. Unbox na sa Anita. Wow. Wow, sana all. Na-liter, basa ha. To. To gingging. Okay, so nag-unbox na sa Antay Duterte. Wow. Apil tinis koan. Wow, kanay sa bag ni Antay Duterte te. Ito mga sun. Happy yarn. Sa mani. Kulingan datsun. Daghana man kaso ni ma'am. Ay, lipay ka sus. Wow. Wow. Ang kaya hindi mo po no. Paipadagtong kuan pa isa kalingkuran kay ruma nay mabutang nga tiging less jang color. Wow. Nice color. Rang ka nice color. Guys, wow, rang ka nice color. Happy rang star og matang tiging. Wow. Ta happy ag happy tiging te. Asing mangan. Oh, nanti na ngan para dyan na nimo. Ay, salamat ka, Jo. Kapital. Di na pa siya pwede maghubog-hubog kay aron ni mga samad ang kukus-customer. Ano man apil ang kanagkuting nga. Color pink. Baka na imong gusto color pink. Wow. Nang heart ang kuante. Matang tiginging sa mga colorful kaadyo nga cutex ya. Kung batiti, kuling nga unbox na si hang mga kuante. Kana imo ng mga kagamitan. Okay. Ang una nga bag. Okay. Next. Saan mani? Tubleron, wow, nice sukulit. Ay, sukulit. Wow. Arang nakakadungi sing tiging ti oy. Di siya ni kuha ko nung tuging-ling. Di. Say suda na. Tugliron. Happy yan. Hehe. Lipay ka sa Tiginging ti oy. Okay, nanay pang kabuhayan si Tiginging guys. Hindi na ni mabuto na gud kang Duterte ha. Tara na lamang po. Uy, hindi ka mabutar. Bitaw guys, binuang naman dyan ha. Di na gud salamat kaso. Di na gud Pagunting. di na gud ka maghubog ha. Gamay na lang. Di na dere totally nga maundang gamay na laman. Na ready na rabas Papa Gabriel. Nagsabot ninjo. Ugma. Ugma. Aja sa te. Magplansa sa kulot tong kanina dadto. Pwede pwede. Oo. Di pa rin gamitin na ba kay pagplans ko pa kuno tong kapitano. Sige. Go. Wala ko ikuan. Hello, kanay sa mga color. Nice siya guys. Ganahan ko na rin ha. Ganindot og color. Antay Duterte.
Napansin si Zay. Toblerone, guys. From ate. Thank you, te. Lipay agateng Antay Duterte. Di na si Antay Duterte, te. Mubuto na dyan ko na si Duterte. Unbox na yan. Duterte di ay. Yehe. Tingnan na dito sila masuko kay sila isa ka buok ng ihatag na. Nagkuhan manggod ko guys kay basin isang masuko ag isang mga anak ba nga mag video kong ati gingging. Munsa sila te og masuko ka? Munsa ka og masuko sila? Di na may friend. Dami sila mga taga na isa ka buok. Isa masuko na lang sila no. Suko ko sila nga. Oo. Di ba? Ganti dadani. So ayan na magsuko-suko guys. Limang ka na abot pa ko sila nang sulod yung pangana ha. Di, sakad yung pagkatao karon baka naka. Kadawat sige nani. Sakad lang manicure ka. Ito. Aguban wa man. Happy Ito ta katong kang kuan kang punong pakyuti. Kan nagano. Daghan sis. Karete mabuong na gadyadan sa tiginging og mabuong na gadyadan is Antay Duterte panguan, pang color. Ang ako kapuwa bi no. Nice cousin mo. Sa may kuan ko si Reed. Sa latte maroon? Po si Reed. Ah, Si sa bag. Imo na sing i-apply. May pagka-read siya. okay. Ilo ko mo. Mabuong sa kada na panguan ron. Anbag mabuong sa tiginging ron tig. Mabuong sa Antay Duterte ro pang unbox daning isang mga cutics. Pero agsabot ninjo sa ate. Agsabot ninjo. Mabutar ko. Aga except sa mabutaran sa to isang giingan. Sali ba tuhan nakalimot mo ko bi. Na, Sarah. itikan man ako pero katong ko naman ikutik to ah. Si Sarah, butaran ko na. Guys, ang gamitin. Please. Geng, si Sarah butaran ko nimo. Ay, syempre. Libutan ko sa una si iya papa mo. Karon, Okay na. Oh, wow. Kanay sa color. Kata ko lang, sundan na mo na. Kaya mo na mga sila nanti. Pantago eh. Kana. Puso pa rin mga papel. Nanagad sa si Zay ipang kuan. balik kita na no. Okay. Salamat ito sa mga tagaan ko dito ang tunod siya. Wow. Ano pa? Wow. Ti, na kay bago. Mulayas ka. Te Jo, imo na dyan gitagas ating bag. Mulayas si dyan. Umulayas na sa kadari man sa bay tunong. Panagad na to imong gamit eh. Kanay tang hide out dik geng. Hide out. Karate. Karate. For gingging. For gingging. Cute ka jugbag. Sila na nas imong kuante. Hindi ni siya masud ani tanan. Hindi masud tanan. Really. Cutics din. So, Basta kay... Badak ko nimo ko. Wow! Ang daming gamit, guys! So, ano? Lipay ka, Jo. Happy yarn. Lipay ka, Jo, te. Sa una man siya pag-abri ha. Apre, eh. Ganun ka din. Di na ka mga problema sa imong nipir, te. Ay, salamat yung abot ko tawag pangandoy. Ito tawag magdahom nga tagaan ko sa ginuudan. Ikaw tika ni may nakaangin. Pilas ate, mo'y nagkuan. Mo'y nag-share og mga blessings nga daghan ka, Azo. Kanha pa ko. Naglibog pa siya dyan sa pagkuha. Naman ako. Hindi, naglibog siya dyan sa pagkuha, re. Man sa ilaw ang kaanson. Daghan ang color, no? Nagkay-ken-ken. Height, height. Wow, kahait sa nipir. Yeah, mo na isang kalipay, te. Basta height, isang nipir. Butay, sakog ka, isang masamad ka. Wow, nagkakaroon mo si Duterte. Ha? Humot na naman ni Kristan. Hindi na ni Bawang Tanduay. Pahumot siya, te. Aron daghang suki. Wow, wala ti ganahan na si Ulito na na. Ganahan na si Ulito na mo. Te, ganahan na si Ulito na na simut-simut nimo. Humot naman yung asawa. Di naman yung mga asawa. Humot ang Tanduay. Happy ang Antay Duterte na te. Di na mahimong Antay Duterte ni. Ma Duterte na gajud ni. Madam Duterte.
Pahumuti, tanaw basa ha. Wow. Sana sa. Kuan siguro na basi gamit na nimo pang cutex. Manicure. Sa imo nang manicure. Di day pahumuti, pang manicure day patanaw ko atang basahan bi. Sige, kuha sa pakpak. Ano man si Jack? Para pang Kanang pahumok na sa mga kakuanan, ingrunan. Karon di sa mga jabo ba. Parang bigyan din taon mo lang ako. Wow. Babi ko balo. Lip nails looking healthy. Okay. Karo kung kukuha. Sharo, Sharo, di mga hinlo ng kuko kay grabe na ijang brush kuno dake. Okay. Kanay may klarong brush te. Duha sila. Oh, arong shield siya. Okay, so parehara si dari guys karya. Hindi ay. Pangina ba mura si jag kanang cotton. Hindi gapas ang gamit eh. Hello, Bini. Apa Lipay ka, Joy. Te, happy yarn. dito? Yehey. Dana, te. Ang bata nga ko. Kuan dito. Alam na. Happy yarn, te. Oh. Pang gamit yung pang bata. Napon si Zay Kondar iti. Ulo release. Colorless. Sa Wow. kuno saging. Si Jack kuan. Lipay ka, Joy. Amo ba yung nadawat ko adlaw. Wala ko katuog gabi eh. Te, wasi sa katugay. Excited ka, Ajo. Hila masalaman ha. Diyos sa Nga, kaya nakainang man ni gabi, Wala na ipakuan. Madyo nang ingaron di isa hubog. Colorless. Okay. Daghan pa na, daghan pa na. Mangurog mo sa dadani. Mangarang. Oh. Panglawi si Jack yung kay. Brush na si Tati. Yung kay. Okay. Wow. Happy yarn. Hindi tulo na ah. Tulo. Saka ni may sulanan sa imong cute manicurean. Okay. Siguro. Di amat mong bag nga. Wa na? Okay, so kulinga pa ng uban, ugon sa panate. Pagwapa na ti, kana mo'y pahumot. Dab ay sabon. Oh, yay! Dab. Kana ti, pahumot na. Ganahan na stulit sina mo. Kuan, lug. Hindi ka daw na. Happy ka, Jo. Gamang Antay Duterte. Pero di na si sa Antay Duterte ron, guys. Sabon ko na. Andyan na ni mag-chocolate. Masimot ah. Gamit mo din naman. Salamat ka, Azote. Salamat ka sa ma'am. Daghan. Kayong salamat ma'am. Salamat ikaw sa Ginoo. Salamat ni mo ma'am. Ano sa dinta ko kapital. Happy yan, te. Happy ka, Jo. Gamang Antay Duterte. Tipo sa kuan. Hani man. Sagdira na. Diyan na kayo ngaling. Ti pwede ra po na nga bag siguro ti. Kaya rong kuan. A cutex nimo isada na nimo sa bag. Jag ka rin mga gamit-gamit ana das kilid i-file nimo. Wow. Magwapo na nga ba? Correct. Lipay ka, Jo. Gamang Antay Duterte. Kaya di kumpleto na si Jagamit. O, daghang cutex. Naplito gingani. Jada pa di. Lipay ka, Jo. Oy. Mora man dyan itang pangandoy. Ipati, huwag pila ka bukang imong mga manicure. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Yehe. Oh, daghan na mo tanang kulo man jud ti. Uy, usuli si Jabi ako ra niya rin sa. May pangarin sila na. Salamat ka, Jo. Te, lipay ka dyan tao sa tigingging. Alas eh. Diyan na po sa bag. Kay alam mo na. Salamat ka, Jo. Te. Nahaman nag-unbox sa tigingging sa jahang mga gamit. And Toblerone.
Imo na. Ang Toblerone ni Tigingging sweet kaajo. Ang bisa tuloy. Pagbuhan. Salamat ka do, ma'am. Daghan. Kay salamat, ma'am. Ayaw, no? Kay salamat. Daghan. Kay salamat, ma'am.